Hello mga langga, maayong adlaw sa tanan. Nakaila ba mo ani akong gibitbit mga langga? Mo ni siya gitawag og igod o moreno. Pwede po siya na siya sa English il kung ako na sayo. Okay, prayo na ta mga langga before ta mo kaon. Kanidi ay siya wala pa ko'y panudlay ani igora ko na mugong ritso, wala pa ko'y panghilamos. Bag-ulan jud kong mata ani mga langga ila kong gipukaw kay lagi mamahaw na. Nakaandam na day ako ang mama ug akong bana ana mga langga, nagprito og sayo akong bana og kanana ang igod. Lami kini siya mga langga. As in lami kayo ni siya, mura po ni siya og karni. Nakatilaw ba ang tanan ani? O mukaon ba ang tanan ani kay 'di ba mura siya og halas pero lami kayo ni. Kani day nga igod mga langga nakuha ra pud namon ni sa moang panagatan didto sa Kapgan kay mo panagatan medyo layo man dinhi sa moang dapit. Mo biyahe pag 30 minutes paingon didto pauli po 30 minutes. So layo-layo gyud ang moang bunsod mga langga. Dayon nindot og natay panagatan kay makalibre naman ta og mga panud-an. Bisan usahay ayaay pero pwede ra man ka mangina sa Katunggan o sa kadagatan. Pwede ka makakuha didto imo lang tanglaran di lami na kaayo. O di ba nindot siya ni mga taga-baybay kay daghan og panud-an. O lami kay akong kaon na mga langga. Dayon naapoy kasili, naapoy tagibulos, po dili lang kumuka og kasili mga langga og inggilya, tagibulos sa og igod, ubod, ug uban pa. Kani di kaning kasili dili lang. So kinsa pay nakailaw og kasili mo ginay ako nailan nga il na siya sa English. Pero kaning igod I'm not sure kung unsa ni siya sa English. Basta kay lami ni siya. Oh, di ba? Ako mga langga pag human ako anang nagkaon, sugod na po dayon ko sa ako ang trabaho kay nanglan gid pud ta mo lihok-lihok. Inikahuman sa to ang inigmata na to sa buntag dayon mangaon. Mo na gyud na among routine mga langga. Usahay mauna ang pagpangapi, usahay pud mauna ang kaon, depende na lang gyud pud na sa mo ang kanana ang mahuna-hunaan kay say lami magid pud mo pagpangapi maulahi lang pud ang pagkaon o di ba? So gitagamtam gid na kog maayo na mga langga, gitilukan gid nako ang bukog ana og kanaang unod kay lami gid na siya with suka nga naay sili. O di ba mapadaghan jud kay kagkaon na kadaghan na jud ko nagdugang ana og luto mga langga kay lami jud kay sa kong paminaw ako apong bana. Thank you so much mga langga sa pag subscribe, pag-follow sa Inday Matit Bisaya. Please don't forget to like.